Nagpakanaog og bagong kamanduan si Provincial Task Force for COVID-19 Chief Dr. Jerie Calingasan ngadto sa mga mayor sa mga munisipyo ug syudad apil kapulisan sulod sa Misamis Oriental nga mas pahugtan ng pagpasulod sa mga indibidwal dinhi sa lalawigan. Mando ni Dr. Calingasan nga ang mga authorized person outside of residence kon Apor gikan sa laing lalawigan sulod sa Region 10 gikinahanglan nga magpakita sa ilang mga identification cards o gikinahanglan mopresentar og papeles nga nagpamatuod nga importante ang ilang tuyo sa pagsulod sa lalawigan sa Misamis Oriental. Samtang ang mga indibidwal na nagikan sa laing rehiyon gikinahanglan nga magpresentar og travel authority nga gi-issue sa Philippine National Police kung asa sila gikan, lakip niini ang medical clearance certificate. Kung usa ka Apor gikan sa laing rehiyon, gikinahanglan ng ID lakip autorisasyon gikan sa gitrabahuan nga ang tuyo sa lalawigan panarbaho og esensyal ang tuyo. Gimando kini ni Dr. Jerie Calingasan sugod Agosto 12, 2020 kay buot sa Provincial Task Force for COVID-19 nga mamonitor ang lihok sa mga mugawas ug sulod sa lalawigan aron mapugnan ang dugang na pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ako si Lambo Jebsen Patlunag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.